Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon, "Mag-awit ako mahitungod sa imong Kaluwas. Sa may gibutang? Kaluwasan. Kaluwasan. Mag-awit ako mahitungod sa imong kaluwasan." Mao ni ang isulti kanunay sa mga santos, sa mga tao nga nakasinati sa kaluwasan gikan sa Ginoo. Kining pagkapunggot sa liog ni Juan, primero gipriso siya, gidakop, gigapos, gipriso. Unsa mang klasehas kaluwasan kaha ang atong i-expect para ni Juan? Nga mapunggutan siya sa liog o mapagawa sa prisuhan? Kaluwasan sa kanan. Ah, nangamatay na mo diha. Unsa ba kung naay tao ron nga buutan, unya gipriso, unya gibilanggo, unsa may kaluwasan nga atong ipangandoy para niya? Nga mamatay siya didto sa prisuhan o makalaya sa prisuhan? Makalaya. Kana na karon ang atong former President Rodrigo Duterte to gipriso sa Dahig. Sige gyud na sa social media pangandoy nga malaya na siya, ma-free na siya, makagawas na siya. Naay mga nagrally didto, naay mga lawyers siging himog petisyon, nalang gani interim release ana. Kay mao gini atong pangandoy. Naa karoy nangandoy nga mamatay didto sa prisuhan si President Duterte? Naa oy, kadaghan. Naay nangandoy. Naa oy, ngano gud taong wa mura mo sa noon mo just now. Si Juan nga magbubunyag, buutan kay nga tao, wa gi sala. Ang iyang giwali mao ang pagbiya sa sala aron maandam ta inig abot sa Ginoo nga mao sad ang iyang igagaw. Ingon siya, "Prepare the way of the Lord. Turn away from your sins." Unsa man ang kaluwasan nga atong awiton para sa Ginoo isip atong pasalamat niya? Ang kaluwasan mao ang pagbuntog sa sala. Kana bang ang usa ka tawo makabuntog gani sa sala, kaluwasan na. Pero kung ang usa ka tawo dili kabuntog sa sala, kalaglagan na siya. Sige, lingyay mong tupad. Ingna, naa pa kay sala diha? Naa pay sala? Pangutana ba? Kanang wa mulingi, nabilanggo na na sa sala, no? Ang sala mo'y atong kontra, mao na'y pinakadako nga problema sa atong kinabuhi. Ug mao na'y hinungdan nganong natawo si Jesus, ang Dios mismo nagpakatao, gani nagantos og namatay, kay ang iyang kontra mao ang sala, dili ang mga makasasala. Muna kung mahimo ganitang buutan, ang atong pangandoyon nga kaluwasan kana gyung mawa ang sala. Dinhi sa atong nasod, unsa man ron ang kaluwasan nga atong gipangandoy? Nga matarong na ning flood control, nga matarong na ning atong mga eleksyon, na ang napildi mao na nooy molingkod, unya ang nakadaog mao na nooy madisqualified. Kani bang mga kababalaghan ba sa atong nasod karon nga naay tao nga hasta former president way due process isakay sa eroplano, unya dad-on ngadto sa prisuhan, international court, unsa na nga na to, International Criminal Court, unya i-promote dayon pagka general hangtod na chief PNP, nya wa kaabot sa 3 ka buwan nataktak na sad. Ingon ana kababalaghan atong nasod karon nga kanang way klarong commitment, nga inig eleksyon unity team, ighumas eleksyon anti-team, mga way klaro ba, mukalit lang. Mo declare ang atong pangulo, way impeachment, ang resulta diay naay impeachment. Nya ang iya sang i-declare nga 20 ang kilos bugas, 80 diay, awan sa pila na ron kilo. Wa ko kibaw, na ako palit-palit bugas. Kanang inana ba? Mao ba na ang kaluwasan? Nga makaingon ta nga kon? Posible. Pero kini mga butanga, mga igsoon, kaning graft and corruption, kaning billions billions diha sa PhilHealth, diha sa atong mga budget sa flood control ug uban pang mga budget ana, kining atong mga blanco kuno nga mga BICAM report, mga inana, mga bunga lang ni sila sa sala. Ang tinuod natong kontra sa atong nasod mao ang sala. Ang unang sala nga ato gyung kontrahon og maayo kini gyung kaulag. Kaulag. Lust. There are many forms of lust. Lust on things, lust on honor, lust on sex, lust on power. Unsa man ang lust? Lawas nung katagbawan. Lawas nung katagbawan. Mao nang og sex man na siya, hala gyud, pangabit to the max, premarital to the max, same-sex union, urges, and many others. Nangatiguang na lang, sige lang yapon. Ang kuyog moingon, nangapari na lang, sige lang yapon. Nangamadre na lang, sige lang. Awa saya, di na to iapil ang madre, kay mga buotan na sila. Tanang ko anon. Kanay nana ba? Way katagbawan. Hala, buwag diri, engage na saglain, divorce diri, engage na saglain, hangtod na lang nangamatay, sige lang gyapon. Lust. Og mauna siya ang usa sa pinakasentro nga sala, kanang lust on money, or mag-combine sa na sila kay og wa kay kwarta, di sad ka maka-enjoy to the max sa imong sexual desires, kinahanglan kag kwarta. Kana sang imong lust on honor nga daghan kay kag sakyanan, kana yung mga luxury cars nga tag 40 ka buok, tag 30 ka buok, di man sa na nimo mahimo kun wa ang kwarta. Nya di sad nimo pwede ang kwarta nga matigom kung di sad ka mangawat. Corruption. Una, kurakot to the max, network of corruptions. Ana. Grabe kayo. Og mao tong salaa ang na-engage ni Herodes og ni Herodias, nga gibiyaan ni Herodias ang iyang bana nga igsuon ni Herodes og nagpuyo silang duha. Si Herodes sad iya sang giapil nga murag asawa niya si Herodias, basig nakauyon pod siya, bahala na kang igsuona ka diha. Pero si Juan nga magbubunyag mo'y nagsigig ingon, di na maayo, di na maayo. Og kamo pa'y pasultihon, og kamo pa, unsa man, maayo to o dili? Ang gibuhat ni Juan? Kamo ba, watasan niyo ang sumpay ba? Ang gibuhat ba ni Juan, maayo ba to, dili? Nya, mabuhat mo ato. Ang gibuhat ni President Bongbong Marcos karon, maayo o dili? Ang gibuhat ni former President Duterte, maayo dili? Ang gibuhat ni BP Sara, maayo dili? Ang gibuhat ni Father Siano, maayo dili? Ang inyong gibuhat, maayo dili? Namalit na mog slat. So mo'y ayo eh. Palit yung slat, aron mo ayo yun. O na mga igsoon, magtan-aw ta. Kining atong gibuhat karon, parehanang nainang donate ro nato para Heli funds, pero wala para ba nila gihatag niya. Nasayop man dayng atong contract di ay na man dito'y adjustment, wa ma-communicate nako. Gipaningla naman hinuon ta sa whole amount, ingon man ko ato 6 months. Ako lang isulti din niya na miscommunicated. Ang iya di ay ingon siya 30% down payment, 6 months ang balance. Pero ang presyo taas, unya mga one month pa man tingali to una pa ma-deliver. Siya gusto kag dali, Father, iyang gi-text day nako didto ra sa akong sekretary ni Remy. Nya wa sa gihatag ni Remy nako. Ningon day siya, gusto kag dali, Father, 50% down payment, nya inig install 50% full payment na. Di ingon dayon ko, kani nindot ni kay dali. Ako dayon gi-order. Ana tao dayon. Sus, gipaninglan man ang tagahapon. Ako simba ko na unsa. Wa para ba gi-remit sa ang mga ni promise ani, wa para ba gyud ka-remit. Unsaon ani ron? Sa dili pa diroy, mao man na atong kuan god, mao man na atong na akong gi-text man na nimo, nakuha kay gi-text nako, ab sige na miglalis gapon. Pagpasa niya nako, uy, diri man sa akong sekretary. Nga ako sang sekretary kay na-busy tingali, wa mo na kamong ni promise ani kay bawo na mo unsay inyong angayng buhaton. Ingon ko, uy, ayaw lang sa kong paningli ana, ang kuha lang usa 50% lang usa, nya inig humag install ana og functional gid tanan, nya makauyon sang mga tao, sige, full payment. Gimangutana ko niyo, usa pa man atong nabutang, nakauyon mo wa? Patay kita ani. Nakauyon man dai mo, di makabayad kita ana. Di na nato matang ing nang wa mo kauyon. Di nasan mo ana makasa, nasan mo ana. Sige lang. Kay kahibaw sad ko nga ang ni-promise ani mga buotan man sad to sila, nya maminaw man to sa ako rong humili, moingon ra sad to sila, sige Father, amo nang i-remit mga December. Ay, okay ra eh. At your convenient time lang yun. Basta kitang mga common tao nga wa ta ka special og donate dagkong amount, kanang sige lang kitag palit og slot. Kanang ginagmay ba, murag tag mga hulmigas bitaw nga gamay ra kay dad-on pero makapabundo ba agid siya sa balay kay daghan man, murag tag mga buyog ba nga gagmay ra kayong kanon, suyop-suyopon nga mga tam-is sa mga buwak, nya ilang ibuga dito sa ilang balay, mahimo ba yung honey nga tag sa kabalde, no? Sobra pa gani. Sige, lingyay mong tupad, ina ulmigas ka, ina unsa, hulmigas ka o ilaga? Kay kanang ilaga, sige ra ginagbuslot, siging buslot, wa gina tapaking iyang buslot gihimo. Daghan ra ba nyo din murag ilaga, no? Naay makita ang pagkaon, kanon idagan. Ang hulmigas lahi, mangitag pagkaon kay ibutang adto sa pundok nila sa ilang community. Ang ilaga mangawat pa. No, na nay, uban ninyo din eh, mura jud mga ilaga. So, na, congratulations mga hulmigas nanimba. Sige lagi palit og slots. Ana, kay mahuman ra gini ato mga proyekto. Nya ang atong TV, oy, congratulations, upat man ni kahaligi, no. Tulo na ron kabuok ang naaron diha sa atong posisyon nga TV. Ato tong ipataod. Ana itay TV tulo kabuok, usa na lang kahaligi ang kuwang, 45 inches. Ug naa ninyo dihay ganahan mo puno aron na kompletong upat, okay kayo. Nya ang dito sa gawas pandayonon pa man to, na ini promise og usa 75 inches man to, parehaan ning ato dire, wala pa sad ma-deliver. Nya wa pa sa ni promise sa usa. Ug naay mo promise, pwede na mo mamatay. Ang inyong TV adto na mabutang dito sa langit, inig-atubang ninyo sa kuan, igatubang ninyo sa katubitang judgment seat sa Ginoo, tuwa dito inyong TV, makita ninyo. Oh. Adi mo to, sige, suway kamatay. Kamo sang nag-donate aning ato mga helifans, abot sa inyo dito sa judgment seat, magtuyok sa ni dito sa ibabaw, nya ighangad, ingon din na, moingon din ang Ginoo, kita ka na? Ingon din, yes Lord, murag mo man na akong gidonate. Siya, tungod ana, sod kas langit. Nya kamo sang wa mamalit og slot, igabot niyo dito, naidaghan kay dito mga file sa kaning mga resibo sa slot. Siya, kita ka na? Siya, oh, mao na ang mga slots nga gipalit dito, nya wa jud kay usa ka ngan diha. Mao na ambak ngadto sa impyerno. Ana siya. Ngano man kay ang sala mao may babag sa langit. Bahala nag mga matay ta dinhi, magantos ta dinhi, basta way sala. Mao na diri sa unang pagbasa giingnan ta sa Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias. Nga gipili na tang tanan daan sa Ginoo aron mahimong iya ug magsangyaw. Ug unsa may isangyaw? Ang pagbiya sa sala, aron inig humana natog kamatay dinhi, kay mamiya man gid ta, dili ta maadto sa kamatayong dayon. Si Juan nga magbubunyag nahimong lahi ni Herodes, kay gikan sa iyang pagkatao hangtod siya namatay, nagpabilin siyang buutan, ug ang iyang kabuutan mo'y hinungdan nga siya nagantos og namatay. Si Herodes nagpabiling buangon hangtod siya namatay, ug ang hinungdan nga siya mipatay og mga tao tungod siyang kabuang. Mao na ang basic nga kalainan sa taong buutan ug sa taong dautan, the basic difference between the good and the evil person is this one: the good person loves the evil person, while the evil person, ano ba, kills the good person. Di ra na sila mo hate, patyon gyud. Di na sila gusto nga kutob ra hatred. Patyon gyud, pahilomon gyud ng good, kay para sa mga evil, ang good persons alingugngog, disturbo sa ilang kinabuhi. Di ko no, katapusan lingi sa imong tupad. Ingna, di ka madisturbo nako. Ingna ko no, ingna, dili ra ka madisturbo nako. Ana. Kamo, di mo madisturbo nga magsige kog baligyag slat? Dili ra? Sige, manindog ko no ta.